Nasayod ba mo nga gamay ra kayo ang liga sa diferensya sa pagiging mabuting tao o sa pagiging bad? Because based on my experience there is abroad, pagiging mabuting tao kung ipakita nimo sa imong kapwa, wala kay kapital pero sobra-sobra ang imuhang ginansya. In exchange of every goodness, kabutihan, ipakita nimo sa imong isig katawo, sobra-sobra ang balik sa imo. Like for example, once nga magpakita kag di maayo sa usa ka tawo, maramdaman gud nimo nga mag-set sila boundaries which ikaw mismo ang hinungdan nga nung nag-set sila boundaries para ikaw mismo wad-an sila pagtagad. Never na nimo makita ang ilang kaayo tungod pod sa imong binuhatan, labi na may pagkahambog ka o pagkamahitason. So if ever nagaplan ka mo abroad, make sure na bisag unsa ka week, basta limpyo imong heart. Walay basic weapon that you must possess or each of us should possess kung nangarap ka mag-abroad.